Kisan dapat ninyo yan. What? Yan. Nagbalik yan. Kisi. Tos ako sa ko amiga, be. Magdagan tug handa dito. Batos ako dito. Dari ako abi. Uy, agay! Uy, hala na halas oh. Agay! Agay! Tama! Nakutin! Bakan kong halas! Ano man si Chloe? Agay! Dali. Lapit no. Babadok pa ba? Sana all. Wow! Taban ka dong. Hindi Chloe. Ya, asa kayang pinaakan ani? Agay! Ay, Chloe. Ay, kabalo ko unsi kon ani. Tambal. Kani oh. Nagkita naman ako ni sa ko amigo, gitambal niya. Sige, chik do ko gahinga. Ikaw pun siya gahinga. Unsa kaya tong kon ani tambal? Ay, si Kian. Asa man to si Kian? Kian! Aturo si Kian, dali Kian. Dali Kian. What? Ipaakan si Chloe galas. Kailangan ni Kisan ni mo. Kisan dapat ninyo mo Kian. Kisi. Ato sa ni bulatan si Chloe makamata. Agay! Kailan sa nato ni siya? Makamata na siya. Ah, kitawan mo! Uy, wa ka kailasa mo ah. Ano kinsa mo? Taka, nung di akong friend sharing, oh, mading nakamata ko. Eh.